Hello, maayong hapon kaninyong tanan, maayong hapon nya Biyernes Miyerkules Santo de ero no. Panahon sa pagpamalandong nya mana magpuasa sa ta atong kaunon karon, akong gikaon karon is kani dangay pagyod sausaw sa suka o saging. Kanihapon na ni nako, di nako manihapon ani kanon ron. Puasa, mani saktong puasa niya. Sa sakto jud ay nga pagkuan sa puasa no, ang sakto jud nga meaning sa puasa is pamalandong, pag prayer niya, human sa prayer, basa kag Bible. Ini human mo basa Bible is mamalandong ka. So ato jud nang batasanon unta nga magbasa gid og Bible every day, because sa Bible naa diha ang pulong sa Dios, naa diha ang makaluwas nato. Kani nga kalanon is kalanon ni sa atong lawas no, ni pagpuasa or pag puasa sa pagkaon nami, pero sa meaning yun sa pagpuasa is pamalandong niya atong kuanon jud nga naabitaw tay mubasa jud ta og Bible din kahuman atong pamalandungan. Mao na siya insakto nga puasa. Magbasa tag usa ka teksto good. Dayon human pamalandungan. Kuan na sila. Sa ako lang ni i-share ninyo while karon nag-video ko. Ako lang ni i-share ninyo. Ang kalanon sa atong lawas is pagkaon nga mao ni siya. Pero ang kalanon sa atong kalag mao ang pagkaon nga espirituhanon. Mao ni ang sulod, ang mga pulong nga ani sa Bible is mga pulong sa Ginoo, mga pulong sa mga apostoles ana adiri. Mao ni ang pulong nga atong basahon matag adlaw. Mas maayo matag adlaw makabasa bisag usa lang ka teksto imong pamalandungan. Hilabi na niining Semana Santa, karon Miyerkules Santo, ugma Huwebes Santo. So mas malabing maayo unta kinsa tong dili makakuan sa Bible or dili siya kahibalo, wala siya guide unsaon niya pagbasa ang Bible. Aduna kitay Bible guide. Tan-aw lang mo sa internet na dito ang Bible guide. Doon na tay Bible guide sa murag kuan na siya kanang tanan na ha, kanang general na. Pero doon na gitay Bible guide para sa Catholic. Kung kinsa to'y mo respect po ta sa dili Catholic, syempre naasad na sila. Pero Bible is sa tanan jud ni. Ano to mga higala ha? Kay ugma Huwebes Santo na. Sige, ako sa ni ibutang ang Bible niya makaon sa. Sige, mga ang tamahigala. Saging with dangay. Ano yung kalanon sa atong lawas nga paasa sa ta. Gusto na ko isuot sa saging is ginamos, pero manggod ko kagtag walay ginamos ganina. So kanina lang bulad na lang.
Bulat nga, gagmay. Bulad sa suka. Ngayon atong pag-quarantine karon is ngaling ito des balay. Nga puasa ta. Ang atong hotdon unta nga insi kasaging 5 na lang kasaging. Manay magpuasa. Yung mga nakuha, tagan ko na to. Ito yun. Na. Nakapamalandong pa. Labi na ang krisis nga ni abot sa ato ang sa atong kalibutan karon. Ilalim. Dili sayo na atong atubang karon. Nawagan hidan atong presidente nga ingon di siya nga puyo sa balay, puyo sa balay. Di maglakaw-lakaw. Sir, tagan niya sa atong sinahanglanon. No. Hindi kaigo ang kuan ko, tulgaw na lang na to. Ano kung maingon yan eh. Puyo sa balay, puyo lang ito. Maghan pa juga mga kalakaw. Nga. Gamay naman mahatag ng bugas sa gobyerno, no? Ginagmayo na po natukaon eh. Ilan mo kaya ito daghanon, ha? Kaya, guon lang ba? Para magpuyo rin ito sa balay unta.
Kadimton sa daytan kinaon ang saging eh. Nya. Uyo lang tas balay hakat. Maputik na ta. Sigla kalakaw ng init kayo. Kamong pa ka ito. Saging with bulad. Kay Merkulis Santo pa man. Ugma, bilignit na. Mga antag bilignit niya ugma. Yan, murag. Uy, medyo taas-taas na no kay para ba kayo ko pwede mo ano, taas na video. So, dinin lang ko kutubhan niya. Kaya medyo taas-taas na akong kuan mao na to. Merkulis Santo. Tiniblas, mao rin tiniblas. So, atong panandungan ang mga pulong atong nabasa. Niya, ang wala pa kabasa, sugod na tagbasa. Niya, nalagit tayo mga guide online. Nalagit tayo guide, download lang mo. Niya, sugod na tagbasa karon ha. Sige, bye-bye. Bye mga higala.